Magbasol man natin doon nga matakon. Busol-busol ko. Kasi lang na, nagpariyo para ibang ka. Tulda, ay naglag na di reaper. Sa sayuta, makaornong ka dyan. Apay, dati may building iji repair ya. Tamok, hindi tracer, mabalim pa. Pes, tingnan mo si Senyor Berto. Sumisilip pa. Mukhang nabitin pa. Pakitaan mo na nga. O, ayan. Magsawa ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nagbayagan na yan. Ibuka ka muna, partakam. Diyan nagbalintatay Talagang ibuka ka na nga perme. Mariga lang nakigtot. Ay, buna yan yung mata ko niya. Nabsog na perme. Dakal mo kagayon hinaharap na to. Kasla tilapiyang nagtambok. Pinagkatay nakpay tatay. Ay, marigla ng kanya matak. Inyamutan ng... Sinabat kayo na, tano sigurado kan. Magsinapat. Kasi nang nagtinimog kamay. Taling ka nga talaga. Tinimog nga bagbagam. Tikait ko nga sa away, nagsinabat kayo ti preso, adi kamay mayatan na. Kaliwan na akong gamin sayatong gamin tayo bagbagam. Anong oras agsubli ko di manulot tao Ta iba mo kanya na tas wala mga ladi ko apagay ko. Sige na, partakam. Data. Oh, umayatan nakitan. Nakita ta, kaluluwan. Umayan. Wah! Awanin. Nataw-taway pa panakon. Diyos ko, Lord. Pakawanan na magbasol man natin doon nga matakon. Busol-busol ko. Namumpay ni. Baka nung malimpay ajay. Agalas 4 boy. Kasi lang na. Si kanto lang mong baga kanyanan. Total ko, close kayo umay. Wayne. Bula-bula ay tano ingato na aja preso na. Yung siganto bahala kanya ako na. Sige, sakto bahala. No, ipinangalan na kanyam. Pero dagdagam natin ko. Piso may sakilo, mabali na. Kanyam na kay piso. Time sumwa din, umano ti pagkwak. Pagapitak. Tansyak, bumapit ka ti Kwadji Andres. Sa nga gasot nga kaban. Tapos per kaban na, 60 kilos. Wow! Iba ti Bakat dyan, Andres. Ay na, mati lang siya tiba-tiba. Pati siya may raman. Siyempre, dagdagang piso, may sakilo. Saka, mom, huwag paripurak. Mati pagbakin yung bakit ko. Tayo maapit ko. Bawasak. Kung may sakaban lang. Wala pang inom ta, diba? Pay may sa lang. Duwain mo na, iraman nakmit Magkupit ka. May sapay. Matutuwa ka sa mga racket na ikukwento ko sa'yo. Ano? Ang dami. Laki ng kita. Pes, tingnan mo si Senyor Berto. Sumisilip pa. Mukhang nabitin pa. Pakitaan mo na nga. Ang datong matandang to. O, ayan! Magsawa ka! Madimot baka makaratan ni bakit ka. Kasi lang na, nagpariyo para ibang ka. Nagdala ka ti kwa. Tulda, ay di raglag na di reaper. Sa sayutam, makaornong ka dyan. Apay, dati may building iji repair ya. Tamok, hindi tracer, mabalim pa eh. Amo ka damo lang. Apay, tracer lati dali bulbul lang na. Pati reaper damo lang boy. Kasya ya, dahil ano nga mabate. Kada kas pangagyan natin kita man kita ni. Bati kita ni. Di makita. Nagaduni. Nabati ta kita ni. Pati ko nam tracer lati ko Ado may bulbul lang na. Nay nagaduni. Ni pati Jergy gid ni. Bumabati nga talaga ta boy. Amami nata awang perpekto nga makina. Wala Wala sa sa blay. ginapas, ay sayang ay nagiti nabati ni nagadupay ni. Total dal po akong boy. Dawata ka giti nabatin. Pakang ko la jibibek akong pagpakang ko na Malakan. Ni nagaduni. Kanya ka boy, ama din nakagawan Nagapit ka lang garo din. Nagaduni Yawid ko ati boy Pakang ko bibek. Naparpartak ka nung agitlog ti bibi no kasi ti pakang mo boy. Paisaw. Hey, di kan tungo patching. Kasi tal alamidog.
Na dumabati pa talong nga tigtid nga pagay kalalae. Tagsagibuwag. Dala may pakang kuti ko, bibig. Kitam na eh. Ang ganda na bati. Oo, di ba? Norno nga matay, may salata pa yata yung maboy. Nagad na yun. Ano na, mabsuga di ko ha. Kisti sabana. Uspon tilaka na. Hindi mapigilan na. Loko ka talaga, Bes. Pinagtripan mo pa si Senyor Berto. Wala pala yung matandang yun. Takot naman pala sa tahong. Hindi, bibig. Ning, napikas jay. Ning, Lagaro di. malinsa ah. Talaga kastaan, dalata. Taya, perfect mo eh. Taon to pa, hindi nga perfect to. Makinang tulaki din. Patakam. Imbis nga gila ako matanangin ako ang preso ko. Oo mo, bigla mo bumaba. Tudak pa ko ma. Boy, nung nagtudo ata, sigurado ibabada pa yung manatan. Ha? Nung nagtudo. Ka talaga kastada magbabasi kita. Nung nagtudo maminsan no ano, pagsak presyon. Kasta ti style da. Sa ganito pa ibagay duma. Hindi, nagadupa di tingan eh. Jay, ado ko na nakarudong boy. Hindi ka patpat siya, hindi nakadunay. Oh, nay, kanya katimpo yan ay. Dini boy. Nay kita na madinaabot ti kwa reaper. Bungal siguro ay reaper dato yung nagkwa. O di na naabot eh. Siya nga pala, Bes. Ano palang ginagawa mo dito? Wala. Nagpapahangin lang. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Hinahanap po si Kagawad. Tagal lang din nagpapakita sa akin yun eh. Uy, kanya kamami natin boy ah. Ay, nagadupa niyo. Sayang na eh. Mariusay, nagadun eh. Nagrigat ti ko, agpadanaw, naggina ti ko ah. Gisil ka da gasolina. Laro taptan. Dagdagan man ang ganon, nuibinsan ka no ti kuan. Naidagdag ti may sa litro ti kuan, diesel. Uy, mami naman talaga tikuan. Kasulinan. Madama-ada pala gergera. Adi ka raw, affected tayong malang. Ang amin, mami naman eh, nga magata nga inukas dahil. Gasolina boy. 5 pesos ti kuan na, increase na. Sa litro. So tatag, stock ka di pang kuan di motor mo. Ano lang, malaon na adi. Uray man, uray yung pay. Matang ka 20 liters na ha. Bagay ah. Magado na eh. Sayang eh. Boy. Hindi ka manghinayang, sakto pa yung manghinayang at may isa lang matay di rab ko sugutak. At ito laki di mabatin na eh. Nagbanbanog ang mga sugat. Tapos daw kasadawatin dapay. Siguro, basta daw dawatin lang, presyo na. Kirigat ti manalon at ta. Pasain dalaay. Pinaragsak dala di damdamaw. At ta pasangitin daman ay. Kisaba na kasi nga pinagbiag. Ni nakadupay na eh. Tapa boy. Bakit sinong Kagawad yun, Bes? Huwag mo nang alamin. Sekreto lang yun. Ikaw ha, naglilihim ka na sa akin. Mamaya may ginagawa ka ng hindi maganda. Pagpay ito naralam nga ko ah. Matita ka no kumagpan gatangay. Uy, sumubagbagada. Natawag dyan nung matita kumatang. Stop buying. Boy, stop buying ka na, wala da. Tamalugi ta ka na. Mamati ka. Stop buying. No malugi ka gaya, madi ka nga gagatangan, di ba? Silang magkay. Yung ka na nga palusot. So talata bumaba nangan ah. Stop buying da, maranan na di kanyam. Stock munukan. Stak ko na, apay naglalayingan da. Nyay, patawad ko kanya da. Isaplit kun to, pa'y tipon di pagay kanya da. Madun eh. Doon. Totan, takit din. Sayang ni. Wala no. Huwag mo ko alalahanin. Malaki na ako. Kaya ko na sarili ko. Kaya ko na yung sarili ko. Baka mamaya, pinapahiya mo na yung sarili mo ha. Huwag na nga nating pag-usapan yan.
Nih, tapi tanay. Sayang nga tanay, boy. Pinagado na ba ati tigid Pati na? dagana, may surot. Hindi ba lang ginapas ti artigid na? Tapi kapasan na pa ay. Nagsayang ni. Ka. Nih, nagadun eh. Sila talaga sa gibot tuyang. Nih, Oh, sige, tara na nga. Tara na lang maghalo-halo dun kila Palanit. Ay, balita ko masarap daw yung halo-halo dun eh. Oh, tara. Tapos, mura pa. Oo. Tara. Palagyan natin ng maraming pinipig. Tsaka kaong. Oo nga, masarap yun. muna yung mayatan man nagidibibi ka. Maragsakan naman tuyang. Ure, may talagi manok ko ah. Ha? Ure, magiging manok ko ah. Matabili mo ati pa ka na. Nadugan. May daw manok mo. Ito. Nadya Texas. Baka 45 days ma. Mahal to tan, 45 days pa ka na. Tan. Tan. Nagadun di. Tugatula ko.